Hello mga binati ko na Hesukristo, mga parokyano, katauhan sa Dios, kita nga mga nanimbahay karon, ingon man usab sa atong mga online viewers sa nagalain-laing dapit sa kalibutan sa atong online mass, mga igsuon nato sa ECA Apostolate atong taga-diocesan secretariat o kining bag-o nato nga mga i-install karon nga mga ECA members sa Student Catholic Action. Kaninyong tanan, good morning. Good morning. Daigo nato ang Dios tuburan sa tanan nga atong napahimuslan og nadawat tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ikaduha na karong Domingo nga atong gibalik ang online mass. Usara kami sa kada Domingo tungod kini sa hangyo sa mga tao, mga igsuon nato mga Cebuano speaking community sa gawas. Kay gusto po sila nga makadungog sa balaang pulong. Kay tungod sa ilang trabaho, layo sila dinhi, layo po sila mga simbahan. Kagabi gitsatan ko sa mga Bisaya nga tuwa sa Munich, Germany, nga ani sila mo maminaw sa atong online mass. Nga naapoy community sa Switzerland, naapoy community sa Qatar o sa Dubai, nga ani po sila mo tambong sa atong online mass. Mao nga kamo manimba mo online mass, inigliso sa kamera basig di mo manudlay, no? Panudlay po mo panghilamos kay maabot na inyong naong sa Germany, no? Basig kamo mo mafokusan ni Joan sa kamera. Mga igsuon, ang ebanghelyo na to karong adlaw nagpahinumdom sa usa ka bililhong butang nga maoy dugukan o makaingon ta nga dugukan, unsa may dugukan, di mo kasabot ani mga batanon, the nucleus, the heart, dugukan sa Kristiyanos nato nga kinabuhi, unsa may gihisgutan sa mga pagbasa karon, pasaylo o kaluoy. Sus, lisurar ba nimo pasaylo ta? Labi na og masakitan ta. Labi nag madugmok ang atong katungod. Labi na gipakauwawan ta. Labi na og nahurot atong bahandi og katigayunan. Labi na giilad ta. Labi na og gitamakan ang atong pagkatao. Unsaon kaha ning gitawag og pasaylo. Ingon si San Pedro, kapila man ho jud pasayloon Ginoo og naay makasa na ho, kapito ba? Ginoo dihi kay kapitura. But kapituan og pito. 70 times 7. Unsa man di ay kamahinungdanon ning gitawag og pasaylo. Og sa unsa man paagi nato mapakita ning gitawag og pasaylo sa atong isig kaingon. Mga igsuon, kining pasaylo og kaluoy di sa na pwede nimong buhagon. Kay ang buhat sa pagpasaylo, buhat nagkaluoy. Kay mo pasaylo gani ka nga wa ka maluoy, ang imong pagbuhatag sa pasaylo taphaw. Kasabot mo mog taphaw no. Sa may taphaw, mabaw, di laom nga pagpasaylo. Nganong ingon man si San Pedro karon nga kapila man ako pasayloon Ginoo, kapito ba? Sa pagtulunan sa mga Jewish rabbi katong mga Hudiyo, ilang mga wise nga mga magtutudlo sa ilang balaod, sa mga Hudiyo ang ilahang paghunahuna og pasaylo, pasayloon ra nimo imong isig katawo kutob kato. Kato ra jud maximum. Panalitag gasigig kasa nimo na imong isig katawo, imong bana, imong asawa, imong silingan, sigig kasa nimo sa kanhiay mga Hudiyo naay limit. Kutob ra jud kato. Kay inig ikaupat na kinahanglan na kang silutan. Ha? Mo na ilang pagtulunan kaniadto, kinahanglan na kang silutan. Mo nga pagpangutana ni San Pedro nga to sa Ginoong Hesukristo og makapito pa, gipasubraan ang daan ni San Pedro. Kay ba may San Pedro nga katura jud kutob, tulo ra limit.
kay makasagan ni kay ikaupat labi nagmaurang saa silutan na jud ka. Gipasobraan San Pedro, gihimo ni San Pedro nga 7. Gipasobraan pa jud sa Ginoo. Ingon na Ginoo, di kay kapitura, kapituan o 7. Buti pasabot, unlimited. Unli din yung pagpasaylo. Uso ba karong unli? Uso na mga unlimited karon. Unlimited nga iced tea. Daghan. Pastila ng iced tea mo na makadiabetic. Bottomless iced tea na yung murag tubo nga habog pa sa atong alimpo. Kay unlimited. Mukaon po tag restaurant, unli rice. No? Kanay mga restaurants tagbilaran bitaw, unli. Wa pa gani mo nang simuaw ng uban kay alkansi kuno kaon mo na magusan inig uli ihumaw atong sapa kay hinggahi itong kuto-kuto ngano man unli rice di pa gani kalihok tong waiter na kurot na tong luto dugang na po mapurdoy kuno ubang tindahan sa kadaho aning uban no uso ng unli ron unlimited text unli nga browse sa Wi-Fi. But sa pagtulunan karon sa Ginoong Jesucristo, unlimited forgiveness. Unli ang pagpasaylo. Nganong kinahanglan man tang bupasaylo, maminaw ta sa Ebanghelyo karon, timan ining duha ka butang nga mao'y dad-on ninyo nato sa tong pagpauli isip pamalandong sa Ebanghelyo karon. Primero, unang punto. Nganong kinahanglan tang mopasaylo, kinahanglan tang mopasaylo kay gipasaylo mantas Ginoo. Amen. Mao na ang unod sa sambingay. Naisulugoon nga nakautang og minilyon, hingluhod siya sa iyang amo. Boss, maluoy ka. Di ko kabadjad anahong utang. Unsaon man anahong pagbadjad. Kay ingon magagalon nga ibaligja, angay na siyang ibaligja tungod sa iyang utang. Naluoy. Na dinhi. Naluoy ang isang boss, isang amo, gipasaylo siya. Pastilan kay pag humanan niya, salamat boss, kay imo kong gipasaylo, hinguli siyang malipayon. Diha man depoy nakabaylo niya, ginagbayra. Kauban niya sa trabaho, kaubang sulugoon, sa may nahitabo, wa niya pasaylua. Tanawara. So gitudluan kita sa istorya karon nga kinahanglan tang mopasaylo kay kita mismo gipasaylo nas Ginoo. Gipasaylo tas Ginoo kay gikaluy anta. Kinahanglan ding dita makalimot aning kaluoy. Adyaw mo kalimot anang kaluoy, makalimtan gani ng kaluoy, mawa na ni atong pagka-Kristohanon. Nangutana ng ubang sa may kaluoy, Father. Na may sa theology, sa klase sa theology, kining mercy is ang kalainan kuno sa mercy o sa grace. Mercy is to be spared from the punishment we deserve. Bawde kuno na. O kaluoy kuno, gi-exempt ka sa silot nga angay nimo. Maunay kaluoy. Di ka angayan ba? Pero gihatagan ka sa Ginoo. Pero God, ako naman tigwali ni sa may example og kaluoy. Kay numdo mo, mga tiguang ani, sa uso pagbayle. No? Kisa ba'y mga himaylihon ani? No? At yun, tigpamayli, pag sa una. No? Daghang mga himaylihon ani sa una. Piskay tong bayle. Ako gani o ako'y pabuton. Mas angayang ibalik tong bayle kaysa disco. Muna atong disco, usahay makontrobersyal, atong pagbispiras. Langas maguning disco, alibag jaw, murat ang tanan og wati nga naputlag ikog. Ang baile na ito'y pagka-formal. Formal man itong baile. Kaabot pa mga ito, gamay pa mi. Hindi humag rosaryo sa kapilya, tanang lingkuranan dadon dito sa plaza, barangay plaza. Unja, naay mga barangay tanod o barangay opisyal sa kilid. Petromax pa isuga. Damo ng mga crystal ball, damo ng mga Petromax nga, bombahan pa nga, o madag na tong gasa, mayilo na tong gasa, bombahan na po. Ibitay naman ito ng lindog sa lube. Nga to po'y puno. Wapay sound system. Nga ng sound system karon na murag wapil o kabungkag na itong kasing-kasing. Damo pa na sa una. Kinaksugan ng mga sounds so dita katug. Sa una katurang murag puno.
Na turntable bitaw na kaila mo tong plaka, tong itom nga plaka, no? Unja naman to'y dagom, unja kanang inigtujok bitaw abog, no? Di katujok ng plaka, no? Iyog matud nila, iyog matud ni. Wa kaldagan ag dagom kay abog ag plaka. Kaabot mo ana, no? Ni makalihok ng dagom atong turntable sa tuyok ng plaka kay abog. Sa una, ug mamayli ka mga baji, kamo mga daga, manglingkod man mo. Di mo kalit na mag-ikid-ikid, na mo kaila kaysa na iyon tapad, no? Mo na malugusan, bito na uban ka mo kalit na maghapwa-hapwa ng kadisko na wak kaila kinsa na. Sa una, manglingkod ang mga daga o tarong, manglingkod. Sugod nagtukar sa plaka. Kanta kita, hangyuon kong imong pasaylo. Naman ito yung mga sweet music sa una. Ning akong pagtugaw kanimo. Tindog na itong mga ulitaw. Why perfume? Pamadara. Pamadara ka na membro, kitila agbaka nga, bahong anghit, no? Unyam, mangita to sila o kinsa ilang bailihon. Natural mo dyan, dali, puli-pulihag baile itong mga gwapa, no, mga tag-as, mga puti, mga hamis o panit, mga taliw-tiw o ilong, puli-pulihan to sa mga ulitaw. Natuwa mo ito po'y namayli nga mga pisla tog ilong, no? Mga apiki po intawag na nga di ikasuroy. Diyan mo intay ulitaw mo, koha. Paglingkod na mura gabantay, binuwad humay. Kinsa may mukuha nila, barangay tanod. Sumanghilan itong sila tanod o sayaw-sayaw, ijawat intawmpod, makadong sa tunga. Say gihimo sa barangay tanod, kaluoy. Maunay kaluoy. Kaluoy, gikaluyan. Kanang kaluoy o pasaylo, di gina magabuwag. Kinahanglan tang mo pasaylo nga naman, gikaluyan ta sa Dios. Kanabantay mo sa unang pagbasa, nga gibasa ni Sir Wing, ingon din sa unang pagbasa sa libro ni Sirach, Ginoo, ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligot-got batok sa laing tao. Dili siya mo pasaylo og natay kaligot-got. Ikaw mismo usa ka makasasala o kung di ikaw mo pasaylo sa laing tao, wa kay katungod sa pagampo sa Ginoo nga pasayloon ka. Nakakabantay mo? Unang pagbasa na ron. Di ka pwede nga mangayog pasaylo sa Ginoo na di po ka mo pasaylo. Ikaduha o katapusan, ang pagpasaylo, usa ka pagpakighiuli. Usa ka reconciliation. Maubitaw nga, kabantay mo, sa tao sa sambingay karon, gipasaylo siya sa iyang amo, sama iyang gibuhat sa iyang paghumanan nila og negosyate sa iyang amo nga pasayloon siya sa iyang utang. Ija manong giadto ang mga nakabaylo niya. Sa iyang gibuhat. Lain kaadyo na dinhi gilabne og gituok. Sabot mo mong say gituok. Una ka ng labne. Sa may labne. Sa may pormag labnehon ka. Birahon og kalit. Sa may kalainan sa gilabne o gibunlot. Ano may gibunlot ko mare. Assignment ninyo, no? Tanawa og say kalainan anang gilabne o gibunlot kay di na parihas. Puro na gibira, pero lahi ang porma og labnihon ka, lahi po tong porma og bunloton ka. Lahi na. Gituok ni siya isang kauban nga nakautang rag gamay ni siya. Kiina siya, bayri ko sa imong utang. Say por magtukon kini. Pisi puso ni mo na imang tilaok aron maglisod ka ginhawa. Pila kay gayon nga mutuok tag tao. Adyo mong panuok. Manuok gani kag tao. Dako rin ang sa o maminaw ta si Banghilyo ron. Sa unsa man paagi ta makapanuok og tao. Dagahan pamaagi nga tukon nimo ang imong isig kaingon. Pananglitan. Naakintay na maylo nimo. Timbayad rong kay 30 or 15. Moingon nimo nga Marisus,
wa jud ko ka, di jud ko kahatag nimo Mari kay unsaon maning nasisaryan ahong binadzi. Ja luoy man pud Mari din ho tabangan kay kinamagwangan ahong apo. Hinghangyo nagtinuon. Mukalit ka ni kag adto sa ila, markahan nimo na ijang lubi tanag ajiriyo pan niya, ijang mahugani markahan na nimo ajiriyo pan niya, ijang haligi sa ilang bay butangan nimo ajiriyo pan niya kay kang ajiriyo pan niya na ni kay wa ka kailis na ho, na kahibaw kang wa isa kailis tungod kay nasisaryan ijang binaji pagpanuok na. Adyaw jud niyo apikihan ng tao. Mao bitaw na kanang mamaylo ta, magpabaylo man ning kwartag uban, adya mo pa tihap og kanang nay sobra. Naara ba na sa Biblia? Kaya ka na mapatihap, tag sobra, magpa-interest, tag sobra, panuok man na. Kaya buong mag sa interest, yung makuha na, bahak. Bahak o kanser sa tilao. Sa ning magpabaylo, tag dakog, tihap. Kay pagpanuok na imbis mo tabang ka sa tao nga nagkamalisod, musa mo tagduot nila ngadto sa kaparutan. Ayaw gyud panuok. Pragod ako, kami mga pare, sa simbahan, di ba naamay, sa ingan ani, itawag og church fees. Unya, naaman dyan na yun, pilay bayad og special kasal, Father, pilay bayad og ganang magpalubong mi Father, di ba misakop sa PSS. Kami mga pare, giingnan mi sa obispo, ako mismo ako na mong practice nga, ug mohanjo, pahanjoon. Basta kay kahibaw ka nga, di jud ka afford. Pero mohanjo, na sinaw po ka jud sakyanan, mura po tagsama ni hanjo nga, ang sakyanan, tulog ni resirbang ligid, mo hanjo po, sama ni. No? Nga naman, lisod og manuok kas tao. Naman din sa ato sa parokya, may Pader pa, pwede ba, Pader, wa pa dyan maabot ang kwarta sa dadyong. Kanapantiyon bitaw nato nga usaha ka ng lubong, bayad. Ang ato na dyan gikuan din sa atong parokya nga murag maglisod tag hanjo, kining pantiyon. Kaya nakasuway na mangguta nga magpahanjo ta, lubong na tong minatay, ngayon mapagkuhaan na lang itong minatay at mintiryo, Pader, aron may makabayar. Kisa po po'y mukuhag minatay, kinabahuan na, lalata na naon dyan. Unang tama sa mahimo di dyan tapahanjo ang pantiyon. Kay iniglubong, ana di na mo, hunahunag bayad, kinaplastar na ko dito, gabuyod na. Ang gasto ana sa paggama sa pantiyon. Pero kanang uban, di kita manuok. Kay mutuok gani kag tao. Maunay, di po ta mapasaylo ni ana. Pasaylo o kaluoy. Mao kinidugukan sa ato nga pagka-Kristohanon. Kay ang pagpasaylo usa ka pagpakighiuli. Di mahimo nga pananglitan ka na imong banang nakasa kay nagiring-iring kani atong lain. Di nimo inon nga ipasaylo na kanaho pero ato nakadog sa atong anay. Ajaw nagdog na hugigda ini kagabi. Di na pasaylo o maminaw ka sa ebanghelyo karon kay ang pagpasaylo remission of debt. Di na ka magbalanse, di na ka maghunahuna sa iyang sa imo na nang uli sa iyang naandan nga dignidad. Na imong anak nakasawa kahumang eskwela nakababuntis gatawag baji. Iniguli ana di na nimo inon nga makasaka ka sa kong bay pero ayaw na kog tawgag mama. Ayaw na kog tawgag papa. Adi na pasaylo. Nga naman naamay kondisyon. Ang pasaylo nga giingon sa Ginoo karon usa ka pasaylo nga naay kaluoy buhat sa pagpakighiuli. Amen. Daigo na to ang Dios sa makausapa o ato siyang hatagan sa masipang